Mayong buntag katawhan sa Dios sa Archdiocese of Ozamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, Didi. Kini na usab si Father Jesse Langgam, maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Huwebes karon sa ika-29 nga simana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Usab nga pagtimbaya sa usa ka maayong buntag ug mainiton nga adlaw sa tanan nga nagsunod tigpaminaw gyud sa atong istasyonan DXDD ug nagtan-aw po niini sa iyahang live telecast ug sa tanan nga nagsunod sa programa sa atong Archdiocese pamalandong sa matag adlaw diha sa YouTube ug sa Facebook. Mayong buntag inyong tanan. Mayong buntag usab sa pagtimbaya po din ako ug mayong buntag sa katawhan sa Dios diha sa Liluan Bonifacio nga nagsulok sa ulog po sa ilang kapistahan karong adlaw uban ni Father Sean Martin no ayong buntag o happy fiesta nyo dihang tanan. O akong panghinaot sa usa ka malipayon nga pagsaulog po sa piyesta, kay karong adlaw piyesta man pud ni San Juan Pablo II, ang patron seminaryo. Akong pagtimbaya og usa ka mayong piyesta didto sa amo karon seminaryo, St. John Paul College Seminary. Kilid na ko karon ang iyahang imahe. Atong iampo no ang mga seminarista nga nag-eskwela didto. Alas 4 sa hapon, karong adlaw ang misa no, uban ni Archbishop Martin Humuad dito sa St. John Paul College Seminary. Di na lang ko manggibitar ninyo kay di man pwede magtapok og daghan ron kay COVID. So ato lang makaadto, pwede pud mo adto no. Aron mo tambong ug mo celebrate uban sa mga seminarians. Usab nga pagtimbaya o kapifiestas tanan nga nagdebosyon ni San Juan Pablo II, labi na sa mga seminarista. Lain ba ato no akong birthday greetings no ngadto kang baby Lady Paula Perez, anak ni Dr. Lady Mayres Perez o Kuya Aldrin Perez sa Banyadero nga nagsaulog siya ngadlong natawhan karong adlaw ug sa akong classmate kaniadto sa seminaryo nagsaulog po siya ngadlong natawhan gahapon si Bonifacio Punan Jr. no nagkaroon nagtudlo sa Lasal. Happy birthday nimo diha Brad. Hinaot ko sa ability na dahil gigahapon man. No? Hinaot ko sa usa ka nindot nga celebration nimo sa imong adlaw na tawhan. Karong adlaw mag-igsuon, Huwebes, ang atong ebanghelyo, atong kutluon sa ebanghelyo gikan ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kung kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong dala, kun dili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop, mabahin 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalayi ug ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Dunay ginaingon nga hangtod nga dili kuno ka batandog, ang imo usab nga kinabuhi dili mairog. Diha sa ebanghelyo mga igsuon, si Jesus mihatag na usab og usa ka talagsaon, radical, controversial ug at the same time challenging kayo nga mensahe. Ngano man? Basahon nato ha. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kung kini misilaob na. Lain pa, ingon siya, tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong dala, kung dili pagkabahin-bahin. Diba, sa atong pagtuo, tudluan kita pag-ayo ani no nga ang Ginoong Hesus manluluwas. Ang Ginoong Hesus anak sa Dios. Ang Ginoong Hesus prinsipe sa kalinaw, Prince of Peace. Nya sayod gyud no nga ang community nga gitukod ni Hesus, community nga nagahiusa sa panagsuod sa panaghigugmaay apan makapangutana ta karon naunsa man no nga ang prinsipe sa pakigdait ug panaghiusa sa kalinaw
Miingon man nga ang iyang gidala aron mo pag-ani sa kalibutan, kalayo, pagkabahin-bahin. Di ba manluluwas man siya? Apan nganong mao man iyang gisulti. Sa pagkatinuod mga igsuon, ang gisulti ni Jesus diha sa ebanghelyo nagpasabot sa epekto sa iyang pulong ug sa iyang gitudlo nga hinato diha sa atong relasyon sa mga tao. Unsa day mga pulong ni Jesus? Itong balikan. Pipila lang ka mga pulong nga gitudlo ni Jesus kanato. Una, love your enemies. Pananglit do na kay kontra karon, nya suko kay kaniya, kanang di gyud kang kapasaylo niya, kanang nagdumot yung kapag ayo niya. Kung ang Ginoo mo ingon nimo karon, love your enemies. Makahigugma ka, dayon badili yun. Sulod sa imong kahiladman daw natandog kay ka, daw nagunob ang imong prinsipyo na nayatakan ang imuhang kahiubos ug kasuko niya. Pero mao ni ang gitudlo sa Ginoo, love your enemies. Daw natandog ta. Kay usahay di man tang kapasaylo, di ta kahigugma sa mga tao gid nga kontra nato. Ikaduha, nga pulong ni Jesus, forgive. Pasaylo. Kung nagdumot ta, ay sus, kanang pulong pa lang ni Kristo nga pasaylo, bungkag naglapinig. Oy, kay usahay murag lisod man nato. Unang daw nagilaab, murag gisilaob tungod kay sukwahi man sa tong pangunahuna nga tawhanon ang gitudlo nining Ginoo, nining Dios, nining Jesus. Ikatulo, pananglit, Ginoo gyud nagtudlo gyud to respect life, respeto sa kinabuhi. Sa ato pa, katong mga dili mo respeto sa kinabuhi, matandog pud ang ilang prinsipyo, pananglit. Katong nag-propose ang contraception, abortion, death penalty, matandog yun. Tungod kay ang gitudlo sa Ginoo, mao man ang pagrespeto sa kinabuhi. Dili na ta matingala kung nganong ang simbahan musupak yun sa mga promulgations mahitungod sa contraception, abortion ug death penalty. Ano man tungod kay ang simbahan nagtudlo man sa gitudlo ni Kristo nga mao ang pagrespeto sa kinabuhi. Ug kining mga butanga mga igsoon kung bantayan na tan-aw na to pag-ayo. Mao ni ang mga hinungdan no pagugma sa atong kaaway, pagpasaylo, pagrespeto sa kinabuhi. Dinhi magsugod ang daghan sa mga debate, tension, mga sakit nga pulong, division bisan sa atong mga friends o labi na sa atong pamilya gyud. Usahay di man magkasinabot. Dinhi masukod ang atong pagtuo sa Ginoo. Dinhi masukod ang atong pagtuo niya. Kung nagtuo ta niya o nagsunod ta siyang gisulti, agkuy, naagi mga tao nga musukwahi, musupilpil sa ato ang musupalpal sa ato ang isulti nila. Kaysa ilang panglantaw dili man ni mao, lahi man sa tawhanon nga standard gud ang standard sa Ginoo. Pero mao ni ang hagit mga igsoon nga tandugon unta ta sa Ginoo. Tandugon unta niya nga atong pagtuo aron mukat-on gyud sa matarong ug sa maayo. Ug aron nga humantang makat-on ug makat-on sa maayo ug sa matarong tungod kay gitandog ta niya ang atong mga kinabuhi mairog usab ug mabag-o. Dunay nindot kay nga pag-ampo si kanhi Bishop Bienvenido Tudtod nga di ko kalimot no nga usa sa pinagkanindot kay nga pag-ampo. Di ko kadumdum sa original nga translation sa Binisaya pero dunay nindot kayo nga in English ni ini nga translation akong basahon alang ninyo nya pwede po niyo i-search ni sa Facebook o sa Google aron makita ninyo ang kopya ani nindot sa nga pag-ampo. Ang yang title, Disturb Us O Lord. Sa Binisaya, patanduga kami o Dios. Mo kini nagkanayon ang pag-ampo. Disturb us, O Lord, when we are too well pleased with ourselves, when our dreams have come true, because we have dreamed too little, when we arrive safely on the shore, because we sailed too close to it. Disturb us, O Lord, when with the abundance of things we possess, we have lost our thirst for the waters of life. Having fallen in love with life, we have ceased to dream of eternity, and in our efforts to build a new earth, we have allowed our vision of the heaven to dim. Disturb us, O Lord, to dare more boldly, to venture on wider seas, where storms will show your mastery, where losing sight of land, we shall find the stars. We ask you to push back the horizons of our hopes, and to push into the future in strength, courage, love, and hope. Amen. Igsuon, mao ni ang hagit karon sa ebanghelyo.
tandugon gyud ta sa Ginoo sa panahon nga daw na stiff kay ta sa atong tawhanon nga panghunahuna ug panglantaw. Balikon ko, kung natandog gani sa Ginoo karon ang atong kinabuhi sa pagkatinuod, gusto niya nga mairog usab ang atong kinabuhi. Igsuon, ang pulong sa Dios nga mao ang ebanghelyo, pulong ni Kristo. Angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga nagsunod ug namati kanunay sa pulong ni Kristo. Sama gayud siya sa kakahoy nga natanom, daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayud malarag ug malaya. Tiempo sa ating bunga, mamunga usab siya og nindot ug maayong mga bunga. Igsuon ug manausab ban sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen Maria nga gitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Ginoo magapanalangin kanimo kanunay ug sa imong banay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Viva San Juan Pablo II ug happy fiesta.